Mitambong ang Bureau of Fire Protection Region 7 Regional Director nga si Fire Chief Superintendent Roberto M. Henave, DSC, isip guest of honor and speaker atul sa gipahigayon nga ceremonial turnover ug blessing sa usa ka unit nga 1,000 gallon Hino fire truck ug ambulance sa Maria Fire Station nga gipanguluhan ni Senior Fire Officer 2 Ramil S. Angot, Officer in Charge, ug kini nahimong magmalampuson uban sa mainitong presensya sa Assistant Regional Director for Operations dinhi sa Bureau of Fire Protection Region 7 nga si Fire Senior Superintendent Pedro G. Balatero Jr., mga Municipal Fire Marshals, personnel sa Maria Fire Station ug opisyales sa local government units sa Maria, ubos sa pagpangulo sa ilang abtik ug halangdong mayor nga si Honorable Roslyn T. Azuk. Ang maong pagpanalangin ug blessing sa fire truck and ambulance gihimo ni Brother Jindo A. Balambaw gikan sa Our Lady of Divine Providence Parish. Ug formal nga gitapos ang maong seremonya, pinaagi sa mensahe gikan kang Sangguniang Bayan member nga si Honorable Edelberto ni Carter P. Paling. Ang maong suporta gikan sa local government units sa Maria Siquijor ngadto sa Bureau of Fire Protection, usa ka testamento sa maayong pagpakigbisog aron sa kaayuhan sa katawhan, ingon man sa maayong pagserbisyo ngadto sa safety sa komunidad, isip dugang logistical support ngadto sa Maria Fire Station. Ang koordinasyon gikan sa mga katawhan ngadto sa kawani sa Bureau of Fire Protection mahimong usa ka pamaagi aron magmalampuson ang mga BFP personnel sa ilang tumong ngadto sa paglikay sa sunog ug ingon man sa paspas nga responde sa posibleng emerhensya nga mahitabo. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini si Fire Officer 1 Redel S. Sumalpong.